Ang Ginoo madaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus ang napuno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug dito gitintal siya sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw. Ning panahona wala mukaon si Jesus, busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, "Kung anak ka sa Dios, himo ang tahan kining bato." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nagingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang." Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug usa ka pagpamilok. Gipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, "Ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanang gitugyan kanako ug ako makahatag dinig kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo niya kining tanan kung muluhod ka sa akong atubangan." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nagingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Unya gidala sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kay tas-an nga bahin sa templo ug giingnan siya, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos. Kay nagingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo siyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo." Kini nagingon usab, "Sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Human si Jesus tintala si yawa sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan. Mga igsuon, dali ra kay mudagang panahon, di ana usab kita sa gitawag natong Kwaresma or 40 ka adlaw ngatong pagpamalandong sa pagpasakit, pagpakamatay sa atong Ginoo. 40 days of Lent. Unya, una gyud nga hagit karong panahona mao ang paghinulsol sa atong mga sala. Pagbasol sa atong mga sala. Hisgot tagsa mga igsuon, atong hinumduman nga walay sa nga nikalit lang og kahimo og sala. Ang tanang sala miagi og gitawag natong tentasyon. Kay walay sala nga namugna kung ang tao nga naghimo sa sala wala tentala. Diba? Sayo kita sa catechism na to. A sin can only be a sin if it has full knowledge, free will, and gravity of that thing nga nabuhat. Sa ato pa, nahimo ang maungsa kay sayod man ang tao nga bisag di maayo gibuhat gihapon. Sa ato pa, kaning mga naigamay sa ana, wa ni sila isa. Mabita ng uban, himo-himog krimen, niya ikahuman, magpabuang-buang layo. Kairon ingnon nga, wa man ko'y kalibutan. Pero good, kihibaw good na. So once again, ang sala, wala man, nikalit lang og katao. It came from an act of temptation. Ug ang atong ebanghelyo karon naghisgot og tentasyon. Ug sa atong nakita sa atong pagpamalandong karon, ang tentasyon mahitabo moabot sa mga panahon nga murabag nindot kaayong buhaton.
na ay gitawag sa Greek mythology Achilles heel. Nga kani kuno si Achilles, ngilngig kani siya ng army. Mo ni siya mapildi niya ng kontra. Kay di man siya madutlan, dunggabon, bangkaw, panaon, ispadahon. Di madutlan. Pero, except ang iyahang tikod. Achilles heel. Ang iyang namatyan sa gubat, naigo ang iyang tikod. Mausab ni, pahinumdum nato, nga ang yawa, mutental nato sa parte nga huyang kaayuta. Parehas anagong gidid-an kas doktor kay taas na kag sugar, pero makakita gani kag ice cream, makakita kag chocolate, maglaway ka. Inang kas doktor nga ay nagkaon kay taas na kay kag BP, pero pakit-on kag humba nga naglasa-lasa. Uy, kumo kayo. Sus. Makalimot ka, ngitaas na imong, shoot up na imong BP. In other words, sayod ang yawa kung kanusa ug asa ta birahan. Mauning nahitabo ni Jesus ebanghelyo karon. Nagpuasa 40 ka adlaw, gutom ka siya. Hence, ang gibuhat si yawa, gutoman ka, day bato, majika, himo ang pan. Sayod kung asa musod ang yawa niya. Mga igsuon, unang pamalandong pahinumdom nato. Unsa man nga parte sa itong kinabuhi nga tanaw nato, huyang ta. Unsa man nga aspeto sa itong kinabuhi nga sayon na kitang birahon. Sayon na kitang ilaron. In our modern language, unsay partes tong kinabuhi nga dali ra kitang maskam. Kay maong mga bahin, mausad na ang sudlan siyawa. Diha pud ta tentalon, diha pud ta birahon. And I think nindot katong pamalandong karon atong tan-awon asa ning dapita so that time and again this devil would never have that door to enter into us, to pull us down. Kaya kung giingon, walay sala nga namugna kung wa muagi og tentasyon. Ug sa atong pagbadayon base sa ebanghelyo, mabasa nato that temptation can come first in possession, our thirst for power, and our thirst for position. PPP. Daghan na to. Makagahom lagamay, mura nagkinsa. Daghan na to, naning kamot yun, nga makaangkon ng mga butang, to the point nga matamakan ng uban. Daghan na to, ganahang mutaas ang kahimtang, nairanggos sa katilingban, iyat doon ay gitamakan nga mga ubos sa iyahang kahimtang. Kining mga butanga, mga igsuon, angay natong tutukan. Angay natong tan-awon, kay basin bakahag sayon ratang nasudlan. Just lately, nakamisa ko og bag-ong namatay. Unya, kaning namatay, buutan kaayo. Pero, kalit lang siyang nagsakit nga wa masabti. Murabag kung sa medical nga explanation, autoimmune disease. Nga ang iyahang kaugalingon nga mga immune cells mo iniatake niya. Unya, ang giatake siyang immune cells mao ang iyahang panit nga inig ka tanan niyang partis iyang lawas. Murag nagpuno sa samad, naghisa. Which is, what is worse is, ighigda niya,
takilid, hapa, hayang, mahabilin ang iyang panit. Sa igbangon niya, mura siyag mapanitan. Sakit na maging na matunog tagdagon. Sakit na mamasamad ta. Sakit na maging ang biyaan ta. Pero kato, grabe. Imagine, 40 kaadlaw sa hospital. Pero sa among pa nag-istorya, ingon jud siya. Kanina hitabo na ko, Padre, ingon sila nga, mahiubos ko sa Ginoo, kay nganong ginani ko, nga wamata ko isa, nga nabuhat kay niyang bugat kaayo. Pero para nako, murag na ay mission ang Ginoo nako, nga iya kong gi-purify. Matay karon pa ko bagat og tawingon ato. O para nako, yes, namatay siya, pero namatay siya ubos sa grasya. Kung uban pa to, isudlan nito giyawa nga bagay ayo. Nagbinutan ka nya mo hitabo nimo. Mahayang Ginoo. Pero siya nagpabilin siyang lig-on siyang pagtuo pagampo sa Ginoo. That could have been like an Achilles heel for him nga, wa nay ayo. Pero siya huyang ang iyang lawas pero kalig-on sa iyang kalag. Mga igsuon, painumdom nato. Walay tentasyon nga makasulod sa atong kinabuhi kung wala usay mga parte niini abli nga makasulod ang yawa. Sa ato pa, let us always check what are those things that could be the opening of the devil to enter and tempt us. Karong mga panahona, ang pinaka-glaring kay nga tentasyon, kawa sa paglaom. Daghan kaayo. Relasyon, kapoy na kong sabot, sige na lang kong sabot, ngano gutaon. Way kwarta, kapuya na, oy, walagi ko'y ayo. Sigog dito sa kong hospital, hatag kong mga anointing, daghang hingin mo, ambot ba sa planos Ginoo na kong Father? Ang marabag, ang kasakit, ang problema, nahimo, instead of mahimong paglig-o nila, nahimo na hinong agianan sa yawa, nga matental, nga mawad-an silang paglaom sa kinabuhi. That has been the door to be hopeless. So mga igsuon, painumdom nato karon. Walay sala nga namugna kun wa moagig tentasyon. Walay desperado nga namugna kun wa gitugot ang iyang kaugalingon nga matental nga mahimo siyang mawad-an og paglaom. Painumdom nato karon tuiga, we are a pilgrim people with hope that does not disappoint. And in that way, regardless of the temptation that will come, we may remain strong and better to become His children and follower.